Mamaulit ta sa among dapit? O Jess, Ngano man? gusto na ko nga magtipon ta. Ug ato kasi yung dapit mamuyong. Ha? Ngano man? Nindot mago dito kay doon ta sa Milikanan. Oh, sige. Mamaulit ta sa agusan. Mangita lang tag atong kapuy-an dito. Dong, nganong nanghupaw man ka? Ilaan ko dinis yung dapit na Ano sa may plano nimo? Buwan ko sa tabato na Kinay klinik nga nagkinahalan ng tao dito. Unya imo kung biyaan din eh. Para ram sa tong kayuhan nga kung baton. Dili ko masugot. Kung sabi gusto nimo nga mamatay tas gutom din Nagkamay kang kita din Ver, Musugot ka sa dili, mula raga kong kutabato. Mukuyo ko sa mga amigo. kumusta ka diha, Dong? Okay ko diri day. May sa nagkita diri. Maayo hinuon. Magpadala niya ko ni mo kwarta diya ha. Sige, Dong. Ay, kuanday, Dong. Mutrabaho ko ha. Oh, nanay kay kasudlan diya? Naiga-open diri nga duol ra sa ato. Mutrabaho ko. Sige, trabaho lang. Ikaw na yung bago na mong kaubang din. Oo. Ako na yung Siloy. Ako sad si Jazz. Ay. Ipalit na sa ding sakit sa akong cellphone ay. Magpakuyog ko kailan ako, pe. Mapalit na lang akong cellphone kay pasit ni kontak na to si Ver na ako. May kay nanawagan ako. Karon pag ko ni kontak ni mo dong kay nagubang akong cellphone. Sa salan tanang kitarungan na, Jess. Ignahin noon nga may lain na kang gikalingawan diha. Mao di na ka makontak. Nagpataka naman ang taong kagyawit diha, uy. Naguba lagi ang akong cellphone. Di ko mudawat ang kitarungan na. Kalinti ko. Kay kalintal sa tika. Buwag na ta. Ver, Yan pagulguol yun. gibuhat-buhatan magukugsa sa akong ka-live-in, Loy. Anak ng laki. Basta wala gusto sa babae. Hanggang pasangin. Mao pa. Arip lang ka na ako, Chas. Hindi ka pahilakon. Iba ni kong biyan din, eh. Oh, Loy. Kay ibalhin ko. Huwag magod og tao sa lain nga branch. Ay, mo ba, Chas? Sa di ba kong biya? Ibilin mo na ako yung mga Loy, sa pag-upot na nagkaila. Sa pag-upot na nagkauban din, eh. Pero, nagpangitan na akong kasing-kasing mo. Nakiugmakot mo, Chas. Loy. Sugtan ang ko. Biyan na bitaw ka din, eh. Sige na lang, uy. Oo na. Gisugot na tika. Salamat, Chas. Musta mo ka na sa mong gibalinan? Okay naman ko diri, Loy. May noon. Ano yung maghando para ako? Ha? Tayong panaon sa ka, uy. Ibuwag na ko mo, Chas. Ha? Bago pa kayo nagkauyab niya, imo na kong buwagan? Ibuwag ko ni mo. Kaya mawal mong hapon. Mawal mong ka na ako. Kung sa man na imong gipanulti, uy. Nagsulti na ako nga masakit ako kasing-kasing. Kung mahigayon nga, atakihon lang kakalik. Kung may tabo na, nga atakihon ka, hindi ka matabang, o wala ang uyab. Oh, Udahan ko nga, mabutang higayon na, Chas. Kung makiguwag ko ni mo. Loy. Wa may mga ayon ning mga lalaki nga niabot sa kong kinabuhi, uy. Igo mo lang kong gipasakitan. Ay, gusto di ay. Ako nang i-publish ang akong number sa programa sa IFMB. Aron na ay makig-friend ako ug malingaw ko. Kumusta, Jess? Kinsa ka? Nakailalagi ka na ako. Ako si Richie. Di ba ikaw si Jess? Oh, di kag number na ako. Sa IFM. Ay, oh, gusto. Ako man i-publish ang ako ang number sa programa sa IFM. Bitaw. Okay lang yan. Maging friend ko ni mo, Jess. Okay na kid kaayo. Kay ganahan ko nga na ako ilain nga friend. Ha? Nakagusto ka na ako? Ano, Jess?
Sige na tawag-tawag. Mula na ako nga batayan nga. Naigugman ako nimo. I love you, Jazz. May chance ka ko nimo. Wa pa ka makailan ako sa hingpit, Richie. Kung mahibaw ka sa matuod akong pagkatao, mawara ang gugma nga imong gibati na ako. Bisan unsa ka pa. Andan di ka dawatan. Richie, Gusto kong makakita nimo sa personal, Jazz. sigurado ka? Oh, lagi. Naghinam-hinam mo kayo kung makakita nimo. Sige, hatagan ka na ko sa akong address. Aron imo kong makita. Aron mawa ng imong kahinam nako kung imo kong makita. Ikaw si Jazz? Ako, Richie. Usa ka kabuta? Oh, usa ko kabuta. Usa ka binuhat ka bisan makausa. Wa makakita sa dagway sa kalibutan. Kay gihikawan sa kahayag. Karon sultihi ko, Richie. Nahigugma ka pa ba nako? Karon nga nakita mo ang matuod akong pagkatao nga usa ko kabuta. Tubag ako. Jazz. Kikakos ko ni po. Uy, usap sa kong bati mo. Inuwan. Nisamotang akong kukman mo. Gugma o kaluoy nga akong bati mo, Jazz. O, andapi kang unong ng hangpot santo. Wa ko magkahom nga bisan pa man sa kong gidangatan, makasugat kog lalaki nga mo seryoso na ako. Karon malipayon ko uban ni Richie ug nagplano nami nga magpakasal. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.